So ako lang i-flex ning mga kabit no nga kanang kung makaasta bitaw mo mga hilason kay mo ayaw mo kumpiyansa ma'am ngano kana bitaw inyong mga kamo isip kamo kabit mo no kanang mga laki nga inyong gikarelasyon di na sila loyal ninyo di man gani na loyal sa asawa gipunan man gani ang asawa gipang ilisdan nga gipakaslan ikaw pa kaha nga gisaad sa aran ayaw og kumpiyansa ngano mabot ang panahon magbulag mo kana bitong laki nga imong gikarelasyon manabi ra ba dayon na sa kung unsa imong mga flaws no ako kasuway jud ko ana gipanabi dayon niya ang iyang babae ang gidaot iyang babae diri nako adik ko no musuyop ko no basta mga negative nialainan kaayo ko kay bisan pa og kabit na siya ba babae mo gud gihapon na kabaro nato butang ta lang nga kabit siya suko kay taniya no lagot kay taniya pero babae gihapon di ba so dili man na nila choice mahimong kabit kay in the first place di man gud ta dapat maglagot sa kabit sa babae kay una pa lang kung ang babae nanintal sa imong bana ngano man imuhang bana mo ni pursue man imuhang bana nganong nisugot man siya nganong gi-choose man to niyang bayhana nganong gi-choose man niya nga maguba inyong pamilya ang inyong pamuyo di ba so, partly, naagyoy sala gyud pod imong bana, maunang ayaw dapigi ang imong bana niya, kana ra ba sila no? May kay na sad sila magpaluy-luoy, haron ta maluoy. Nya maluoy putas kabit kay ilahang manggidaot sa aron lang mo maguli, ilahang daoton so batik istanan gaslighting mo na nga kamo ug kabit man mo karon undangi ngano di na sila loyal ninyo. Walay laki nga minyo nga magtinuod sa inyo ha himuon ra mo nag side chicks himuon ra gyud mo kabit kay tinuod pa nang nahigugma ninyo gipaanal na nila ilang kasal sa ilahang asawa kay samot nang asawa dili na mo dawat nila madiin na ilis-ilisan bisag kinsa na lay babae na nila karon lahi babae sunod lahi sang babae wala na sila'y katagbawan mo na nga kung ikaw kabit ka karon undanga kay kanang laki nga imong gikapuyo ron or gikarelasyon dili na loyal sa imuha timan-i ang asawa gibiyaan gipun-an ikaw pa kaha ana lang